Duha ka lalaki sa Cebu City gipangulata og pugos nga gipasakay sa usa ka van. Ang usa sa mga suspect gikuha pagyud ang sakyanan sa biktima. Ang maong insidente nakuha sa CCTV. Para sa mga detalye ana, balita si News 5 correspondent John Aroa. Nag-istoryahan ning duha ka mga lalaki sa usa ka parking lot sa Banilad, Cebu City. Taod-taod naigi ka istorya sa cellphone ni nagkalo nga lalaki. Una kaning usa, nagsigi sa dog cellphone. Ang sedan nga gipark sa unahan nilarga og nihunong sa tungod sa duha. Nanaog ang sakay ani og gidagan og atake ang duha. Sunod sa dayong niabot kining puti nga van og nanggawasad ang grupo sa mga lalaki. Ug pugsanong gipasakay sa van ang usa nga giilang si Glenn. Nisuway pa kini pagkisi-kisi pero nakarga gyud siya sa van. Gisuwayan pa niya nga mukapyot sa pultahan pero gisukmag siya sa mga lalaki hangtod nga napasakay siya sa van nga dali sa dayon ni padagan palayo. Katong lalaking nanumbag nisakay sa SUV sa mga biktima. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, May 11 pa nahitabo ang insidente. Luwas sa daw karon ang lalaking gidagit nga si alias Glenn. 3 ka oras human siya gidagit ug gibiyaan sa highway sa Naga City, Cebu. Isolated case karon lang gid ni diri nahitabo karon sa Cebu City nga nay inatong nga pangitabo. Ang gingon ni Police Major Eric Ginguyon, hepe sa Mabolo PNP nga 3 ka bulan na ang nakalabay sa wala pa ang maong insidente. Naa daw giprenda nga duha ka sakyanan kang Glenn sa kantidad nga 1.8 million pesos kaning lalaking nagkalo. Nanukot na daw si Glenn sa nagprenda sa iya pero wala pa daw ni kwarta. Nisaad ang namrenda nga muhatag ng usa siya og interes nga 150,000 pesos sa iyang puti nga SUV. Ug adtong May 11, nagkasabot ang duwa nga magkita sa parking lot sa Banilad, diin nahitabo ang pagpangidnap. Gikonsidera karon nga person of interest sa lalaking nagkalo nga nagprenda sa sakyanan. Hangtod karon wala pa nailan kung kinsa ang maong mga lalaking nanagit sa biktima. Ang asawa ni Glenn nakahuna-huna nga ipost ang video sa social media para daling mailan ang mga suspect. Gitan-aw sad karon sa mga pulis kung posibleng miyembro sa modus nga rentangay o sindikato ang mga suspect. Para sa One Balita by John Aroa, News 5, Visayas!